Walay matarong, wala bisan usa. Walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nagapangita sa Dios. Ang tanan nagasukuhi, ug walay nagabuhat og maayo. Wala bisan usa. Apan ikaw higala, nagapangita ka ba og kalinaw? Gusto ka bang mahibalo sa dalan sa kamatuoran? Ania na kining tulumanon. Giya sa kamatuoran. Tulumanon, gimugda sa Reality of Christ Church. Aron ang tao magiyahan sa dalan sa kinabuhi, kamatuoran nga ana lamang makaplagan kay Ginoong Hesukristo. Giya sa kamatuoran. Kauban ni Pastor Joeryan Gonzales ug kaubanan. Mayong hapon mga higala, igsuna namo sa kahanginan. Kini ang inyong igsuon si Brother Joeryan Gonzales, magiguban na usab kaninyo sa pipila ka mga higayon aron sa pagtuki sa mga pulong nga nahisulat diha sa Biblia. Isip giya nato diha sa kamatuoran nga atong mahikaplagan kung kita mo tuon lamang sa mga pulong sa atong buhi nga Dios. Kini ang giya sa kamatuoran, kauban nako karon si Pastor Doyay Balbuena, mayon man si Pastor Malinao ug si Brother Marlon, magiguban kaninyo sa pipila ka higayon. Musulod ta karon mga igsuon nga magdugay no. Musulod ta sa importante nga topiko nga atong pagaisgutan karon, karon nga kahaponon, kining mga butang nga kinahanglan mahimong malamdagan ang atong mauna-una o nga atong pagkinabuhi ni kalibutan. Ang topiko nga pagaisgutan nato karon kahaponon is pag-ila sa mga malimbungon nga espiritu o doktrina sa mga yawa. Siguro karon pa lang sa topiko aduna nay pangutana nga may abot sa imong pangutana. Nganong doktrina man sa mga yawa, masabtan na nato ni mga igsuon no. Kining ang doktrina gitawag ni silag mga yawa kay sila nakaambit sa espiritu sa yawa nga mooy nagapanglihok sa atong palibot karon ug mooy nagagobern ug mooy nagapalimbong sa matag usa nato kakaigsuonan maingon man sa atong mga sa atong pagpuyo ni nga kalibutan sa matag adlaw kini nga espiritu nagapaglihok ug kinikinahanglan natong tukion karon aron malamdagan ta ug magiyahan ta unsa nato pag-atubang kini nga mga malimbong nga espiritu o mga doktrina sa yawa. Ang atong teksto karon mabasa sa 1 Timothy 1 verse 4 kini nagingon karon ang espiritu sa dayag nagapatinaw nga sa kaulahi ang mga adlaw adunay managpanibog sa ilang pagtuo kay sila nagatagad sa malimbongon nga espiritu o doktrina sa mga yawa. Sige kaingon ko na kining mga yawa nga giisgutan kining mga nakapaton sa doktrina o espiritu sa yawa nga mo i-introduce ni niya kalibutan nga kung di nato mabantayan mahimong makapanibog, mahimong makapaluya o mahimong makapabackslide ka nato sa atong pagtuo dinhi sa atong buhi nga Dios. O, amen. Duha ka butang nga kinahanglan natong masabtan sa atong topiko karon kining mga malimbungon nga espiritu aron maawerta o kining doktrina sa yawa aron kabalutaon sa on nato pagkombat nini og kinahanglan nato kini atubangon og kinahanglan do natay katinawan nga babatunan aron ang ato magining masugatan kamao nata mo takil niini nga mga butanga. Okay, daghan nga mga espiritu nga malimbungon ang giisgutan da sa Biblia mga igsuon apan muhisgot lang kami pipila nga among ihatag kaninyo karon o hatag katinawan kaninyo karon nga mo ay among nakita karon nga dayag nga nagapanglihok sa atong pagpuyo sa katilingban nga atong gilihokan sa atong pagigrelasyon sa atong isig katao kung sa matag adlaw nato nga pagpuyo ni ini nga kalibutana. Unsa kining mga malimbungon nga espiritu nga kinahanglan ma-aware kita niini og atong mahibal-an nga misulod na diay kita sa hinay-hinay nga paglimbong sa yawa hangtod mga tagak ta og musibog sa atong pagtuo. Alang ang Brother Marlon no. Brother Marlon, sa pagtuo nimo sa Biblia o sa pagbasa nimo sa mga pulong sa atong buhi nga Dios, unsay imong natun-an o unsay imong nakuha nga leksyon nga atong ma-share o mahatag natong kalamdagan sa atong mga listeners karon online man o diha man sa radio station. Unsa nga mga espiritu nga mga malimbungon ang nagapanglihok karon dinhi sa kalibutan sa imong nahibaw-an o sa imong natun-an base sa pagtuo nimo diha sa Biblia. Brother Marlon. Amen. Hallelujah. Pastor sa imong pangutana, no? Sa akong observahan diri babaw sa kalibutan nga atong makita karon sa matag adlaw sa pangadlaw-adlaw nato ang kinabuhi mo kining espiritu sa garbo o pagkasiloso nga iya sa yawa kay bisan sa ug mag-obserba kita sa telebisyon sa social media o bisan sa atong personal nga kinabuhi diri sa atong palibot masimbahan politika o eskwelahan o sa panimalay anaagi na nato makita. May mga pipila ka mga tao, mga kritiko, nga gusto laglagon ang atong panggobyerno,
maminaw, magpailalom sa ilang mga sa otoridad o bisan sa mga sa estudyante karon ng mga batan-o na itong makita. May mga pipila usab ka mga estudyante nga adunay pagpakita sa ilang mga abilidad nga nagtuo nga taas po ang ilang mga kaalam. Nga di na halos mo respeto sa mga maestro, maestra nila. Nga nagtuo sila ka-level na nila. O bisan pa man sa atong panimalay, sa atong mga kaigsuunon, may mga pipila kamanghod nga di halos mo respeto sa mga maguwang o ginikanan o mga anak mismo di halos mo respeto sa ginikanan tungod sa ilang garbo kay nagtuo sila labi na ibutang ang ilang ginikanan is mga kulang sa iniskwelahan adunay garbo nga mutunga kanila pag sila na paiskwela na sa mga maayo nga mga eskwelahan anaagid gadi ang garbo sa matag-adlaw nga atong makita karon kining garbo nagsugod gyud kini sa kay Lucifer kay bisan gani diri sa Biblia kung atong tukion makita nato sa Isaias 14, 3 singad to sa 14. Si Lucifer mismo miingon, siya mukayab sa langit, ituboy ang iyang trono sa ibabaw sa bituon sa Diyos. Mukayab siya ibabaw sa kahitasan sa mga panganod, ug himuon ang iyang kaugalingon, nga may sama sa hitaas o yamot. Kanagyod ang isa, nga mo'y nadala nato mga tao diri ibabaw sa kalibutan, kining garbo silos. Ug kini bantayan nato kay kining spirito sa silos, nga adunay pagka inubanan sa garbo kini usab makahatag og di maayong panghitabo nga muhamtong usahay sa paghimog krimen sa usa ka tawo kay bisan gani sa nahitabo kang istorya ni Cain sa Genesis kang Cain ug kang Abel sa dihang si Abel naghala diha sa Ginoo sa iyang abot sa mga manindot sa mata sa Ginoo nga iyang gihalad si Abel, si Cain, nakusmudang iyang naog na usab kay wala dawata ang iyang gihalad ngadto sa Ginoo ug sa diha iyang gitawag si Abel sa niadto sila sa kapatagan ug diha iyang gipatay ang iyang maong igsuon tungod sa iyang garbo ug ang iyang selos nga nakita tubangan diha sa Ginoo nga mo'y na dani nadala nato ng kiniiyahan sa yawa ang espiritu. Amen. Dagang salamat Brother Marlon, no? Tinuod ka na Spirit of Jealousy motivated by pride. Siguro nangutana mo karon kinibang kay kinibang gitawag nga jealous o panelos o sara ka pamatasan dili mga igsuon. Una nga sala is pride and jealousy. Kung sige ingon sa Isaias 14 Versikulo 12 nga to 14, si Satanas gusto niyang iibabaw pa ang iyang trono sa trono sa atong buhi nga Diyos. He will ascend his throne above the throne of God. Motivated by pride kay iyang tanaw, mas taas pa siya sa si Ginoo. Usahay, ing anak po din sa kalibutan nga itong gipuyan nga mo igingon ni Brother Marlon. Usahay, nakaminusta, ilabi na yun sa panggamhanan nato din hinga itong gipuyan, ilabi na yun sa mga authority na sa panimalay, ilabi na yun kung motivated ta by jealousy. Tungod kay gusto nato makuha ang mga butang nga naa kanila, nga wala ka nato. O gusto ta nga tahuro ni ini ang kalibutan, o gusto ang tanaw sa mga katauhan nga nimo, taas ka sa tanang dapit. And that is the spirit of deceiving spirit nga makapalimbong kanimo nga kung ikaw makonsume niini mo resulta yod ngadto sa pagpakasala and the worst is makabuhat yung ka og krimen ini sama sa gibuhat ni Cain ngadto siya ang igsuon nga si Abel. So magbantay ta mga igsuon, spirit of jealousy, spirit nga motivated by pride kini o sa kini kamalimbongon nga espiritu nga kung di nato mabantayan mahimong makapautot o makapalaglag ka nato. So sa ikaduha nga paghatag o lamdag o giya sa kamatuoran pinaagi sa mga pulong sa atong buhi nga Dios kang Pastor Balbuena, no, kang Pastor Segundo Balbuena, sa imong pagtuki pagtuon diha sa Biblia unsay imong nahibal-an o unsay imong ma-share sa atong tigpaminaw karon kabahin aning mga malimbungon nga espiritu nga nagapangliho karon dinhi sa atong pagpuyo sa kalibutan nga usahay wa nato gibantayan nagduyan-duyan rata o nagsabay-sabay rata nagpaanod-anod rata hangtod nga mosantop ni sa atong pagkalaglag o pagkaut-ut hangtod mga pamugnaw ta sa atong pagtuo sa atong buhi nga Dios. Pastor, okay, salamat Pastor Ryan, no, sa imong pasabot. So salamat sa pulong sa Dios nga ipambit nako nato magsoon. O sa akong kabayan magsoon, no, ako ipambit ya kaninyo may tuod sa pagsabot nining dagan sa atong kapanahon karon tungod kay teksto nga atong gisgutan karon nga gibasa sa 1 Timoteo kapitulo 1 verse 4. Dunay malimbungon nga espiritu nga naglihok karon sa atong kapanahonan. So usa sa mga malimbungon nga espiritu nga naglihok sa atong kapanahon karon kinigitawag whoredom spirit. Literal meaning is prostitution. Buti pasabot usa ka makihilawason nga espiritu nga wa nato bantay nga usay kini nga spirit mao nag ulipon kanato. Kung imong sabton kini itawag
makihalawason, usay adunay duha ka pagsabot nini, sa spiritual ang literal. Sa kalibutan kun atong sabton sa liog sa atong kapanahon karon, nahimong sayon lamang buhaton sa mga tao, labi na wala makaila sa Ginoo nga wala kahadlok sa Dios. Usay gihimo nila ni nga katagbawan silang kaugalingon para lamang makaginansya. Apan ka spiritual man eh, spiritual nga pakighilawas, usa ni kabutang nga gisgutan dinhi sa Usayas kapitulo 4 bersikulo 12, mahitungod sa imong gihat naghatag kag kasuko ngadto sa Ginoo tungod kay imong nakighilawas sa uglaing Dios imbis na matud nga Dios nga ilagaron apan nialagad kay hinun ngadto sa lain nga Dios. Nagingon din ni Apolo sa Dios, ang akong katawan nagapakigtambag sa tun sa kahoy ug ilang sungkod nagapahayag kanila kay ang espiritu sa pakighilawas maoy nang sayop kanila ug sila nagpakighilawas ngaming talikod gikan sa ilang Dios. Subot ipasabot maigsoon sa last days, usa sa mga lihok sa espiritu nga makilawas ng espiritu nga naglihok karon sa kapanahonan kining pag-alagad og laing Dios. Nga imbis aduray tinuod nga Dios ngay nato alagaron, pero unsay nahitabo sa tong kapanahon karon, midangop sa lain nga Dios nga binuhat lamang sa makamot sa tao. Busa mao kini ang usa nga wa kahimot sa Dios sa atong kapanahonan karon. Ikaduha kining itawag lain nga makigilawas ng espiritu nga wa nato mabantay sa karon sa atong kapanahonan, kining pag-uyon sa mga uso sa atong kapanahonan karon. Dini sa Roma kapitulo 12, mingon si Pablo, ayaw kamo pagpahiuyon ning panahon sa kalibutan, kun dili usbay hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinangis pagbag-o sa kalibutan. Usa ni maigsoon sa mga malimbungon nga espiritu. Mabitaw kini nga panahon, batayan nato kung unsa ang uso sa kapanahonan karon, kinahanglan unta kita dili musakay niini. Magpalain kita. Di kita musakay niini sa uso sa kapanahonan tungod kay usa kini kalimbong sa espiritu nga usahay wa nato mabantay. Apan usahay na kayong ta nga maayo apan kung i-business sa pulong sa Dios, kini day supak maigsuon diya sa kabubuton sa Ginoo. Sama sa hitabo usab ni Isaw ug ni Jacob, tung imo sabton kining duha ka igsuon. Si Isaw wala niya tipigi, wala niya tagaig kabugaton ang iyang pagamagulang. Iya gibaylo ang iyang pagamagulang, pinaagi lamang sa material nga butang para lang matagbaw iyang kaugalingon. So usahay ning ani ang atong kahimtang sa tong kapanahon karon. Usay kusong atong tinguha sa material nga butang, apan ang espiritual nga butang nga maoy unta ipabuhat sa Dios, wala na nato kinita pagtagay pagtagad. So bantayan nato nining kapanahon nato karon ang lihok sa espiritu nga marimbungon diha sa pagigilawas sa mga uso ninyong panahon bisa pa sa pag-alagad ulay ang Dios. Usa ni karon nagalihok sa tong kapanahon. Mahinaut ko nga matag usa kanato makabantay nini. Pastor Ryan. Dagang salamat Pastor Doyay, usa nga bulawanon nga pagpahinumdum no gikan sa atong usa ka pastor nga kinahanglan magbantay ta nini makihilawason nga espiritu karon. Sultihan ko ikaw kini nga espiritu moraranig normal sa imong paghuna-huna, murag normal ra sa imong panabot nga mao ni uso karon sa kalibutan. Kini nga espiritu mga igsuono, this is the spirit of bargaining. I-bargain nimo ang authority over material things. Mao nay nahitabo kang Isaw ug kang Jacob. Bisan pa sa atong pagtuo karon, aduna tay mga igsuon mga kasimbahanan nga ang pinaagi sa pagpangabig nila diha sa ilang mga pundok, gipaagi nila sa material nga mga butang. Sultihan ko nga mo kung ikaw ing-an ang imong pagsabot karon, usa lang kini ka pagpahinumdom, ayaw pagpagkighilawas sa mga sa espiritu nga makihilawason kay kana makautot kanimo ug dili makapauswag kanimo. Hinunoa, mudangop ka ug moalagad ka sa matuod nga Dios nga moy atong gisgutan karon. Dagang salamat Pastor Segundo no sa katinawan nga imong gihatag. Hallelujah. Sulod ta sa mga katinawan pod nga ma-share ni Pastor Malinao kanato no. Kung unsa iyang mga nasabtan base sa pagtuon niya da sa Biblia, nining mga makihilawason nga espiritu, nining mga espiritu nga malimbungon nga nagapanglihok karon sa atong pagpuyo ni niya kalibutan. Pastor. So ayan, salamat sa tayo. Kung basahon natin dito sa versikulo sa Romans, size verse 16, hindi ba ninyo alam na kapag nagpasakop kayo sa sino bang inyong kinusunod, kayo nagiging alipin ito, maging ito'y kasalanang hantong sa kamatayan, ang pagsunod sa Diyos na hantong sa katuwiran. Ano siya mga pasturayan na naging diri sa spirit of bandage, state of being, slave, nakagapos, kanato, nakaulipon, kining mga butanga, kini nakagapos kanato, mao'y nakapahimulag kanato sa Diyos. Una, ang mga nakagapos kanato, kining maong adiksyon, dili lang adiksyon,
sa droga, kundi addiction nga nahimo natong habit sa atong kaugalingon. Mm-hmm. Mao'y nakapahimulag ka nato sa Ginoo. Mm-hmm. Una siya nga, sa usa ka tawo na hindi siya makatulog, hilig siya mag-take og vino. So, wa siya makabantay siyang kaugalingon nga kanidayo sa na, nahimo na niyang adik, nahimo niyang habit siyang kaugalingon. So, nahimo na siyang adik. Pag wala na, kanang time nga wala na siya ilimnon, magkapangita na siya og dili siya makatulog, kaya wala na siya ilimnon. Una sa, kung basahon nato sa Isaiah 5:22, nagaingon dito nga, kawawa ka mo mga tao, mga lasinggo nga, abdi ka mo magtimpla o kilimnon. Muna ito bantayan mga kaigsunan. Sa Kawikaan 20, nagaingon dito nga, maba, ang karangal, ang alak ay nakapagpababa ng dangal ng isang tao. Muna siya, kung ikaduha mga kaigsunan, mga listeners na ito sa gawas, depresyon, kagulanan. Muna siya nga, sa katao na i-depresyon, ano na siya gusto maabot siyang kinabuhi, pero wala niya, wala natuman. Muna, nahimuon niyang sakit siyang kagalingon. Amen. O ikatulo, muna yung gingon nga, covetousness, extreme greed of material things. Ang ato pagkamasinahon, ganang natin mga butang, nakita sa itong silingan, bisag nanay at tua, gusto ta maabot po nato ang naibutang po nato ang kapapariya sa ilaha. O muna, ikaw pat, ang idolatry. Mo kini nga mga tao nga nagasimba og laing Dios. Dagang salamat Pastor Malinao, no? Elaborate lang nato, adunay punto ang mga pangisgutan ni Pastor Malinao. Kining spirit of bondage, wa ra ba yung takabantay niini mga igsoon? Mo ni nagapangliok kanato karon, the spirit of bondage, the spirit of addiction nga mo ay nakapagapos kanimo usahay pag moingon og addiction atong una-una droga lang. Anything nga mga butang nga mo ay imong gihatagan og pukos nga dili na ka makatulog. Kung dili nimo ni mabuhat, that is addiction. Amen. Kung ikaw karon nga nagapaminaw, dili ka makatulog, kung dili ka makatanaw mga porn nga mga salida, din magbantay ikaw. Kaya anaa ka naggapos og naulipon ni ana nga mga butanga og kinahanglan makabuhi ka ni ana og kinahanglan nga mahigmata ang imong mga mata nga duna kay Dios nga kinahanglan nimong sultihan ni anang tanan og kinahanglan muduol ka kaniya aron kini nga tanikala mabungkag og ikaw makabuhi ini kay anything nga mga butang o bisan unsa nga panghitabo nga moy nahimo na nimong addiction o nahimo na nimong habit, it will result to sin og kini makapalaglag kanimo og makapamulag kanimo diha sa relasyon sa atong buhi nga Dios. Ikaduha, kining depression, kining gihambi nato sa atong kaugalingon, no? Anything ra ba kuno nga gidala-dala lang sa tao kining depression, walay naong tanaw nimo sa katao, malipayon lang siya, mo nang natingala na lang ta nga ni commit na siya og suicide. Manang bantay, that is the spirit of bondage. Ayaw pagpuyo sa kagahapon. Let go and let God. Biyae ka itong mga butang nga nahimong makapasakit sa imong kagalingon o dumuol ka kang Kristo Jesus. Kaya ron ikaw magiyahan o makabaton ka sa kamatuoran nga atong mahikaplagan kung mailhan nato kining matuod nga Dios nga atong gisgutan garon. Ikatulo ka ning extreme greed of material things and covetousness. So mo na ibantayan nato mga igsoon kining sobrang tinguha sa mga butang nga bisag duna na imo gusto pa nimo siyang kuhaon kana mo resulta na sa pagpatay, mo resulta na sa pagpangawat, mo resulta na sa pagpakasala, mo resulta na into idolatrous nga mga ka, mga pambuhato nato mga igsoon ug kana makapahimulag ka nato sa relasyon sa atong buhi nga Dios. Ug salamat ang solusyon ni ana, dumuol ka kang Kristo kay ang tanan tani kala sa imong kinabuhi pagabadbaran ikaw ug ikaw mahimong anak sa Dios ug giyahan ka sa kamatuoran nga atong makaplagan nga anak kang Kristo. Dagang salamat Pastor Malinao, no? Karon musulod ta sa ikaupat nga espiritu nga nagapanglihok nato karon nga makita nato diha sa katilingban, kining spirit of antichrist. Spirit of Antichrist, espiritu ni Antikristo mga igsoon, dili ni mismo katong persona nga mo'y gitawag og Antikristo. Iyan ang espiritu nga nagapanglihok. Kung sabto nato kining pulong Antichrist, anything nga imong gipuli diha sa atong magbubuhat, giha kang Kristo Jesus, that is against Christ, that is in place of Christ, and that is the spirit of Antichrist nga kinahanglan natong mabatonan. Sayon lang ni sila ilhan mga igsoon, kining mga katawhan, they are preaching the wrong gospel, they are introducing the wrong God, og sila mo'y nag-exalt sa iyang kaugalingon, og nagabaton kini sila og doktrina sa ilang kaugalingon, kining doctrine of infallible nga walay pagkasayop nga doktrina nga mo'y nakapadisib kanila, og wa sila mahibawi, wa nila mahibawi nga nakabaton na sila sa espiritu ni Antikristo nga mo'y nagapanglihok karon. Mao nang karon nga oras, karon nga takna, kung ikaw ana
anak nga mga espiritu o ikaw nakabantay ni anak dili aksidente nga nakapaminaw ka karon. Adunay katuyoan nga atong buhi nga Dios nga mahigmata ang imong mga mata o badbaran ikaw sa mga tanikala sa imong ginabuhi o bukon ang mga tap-tap sa imong mga mata aron makita nimo ang kamatuoran nga atong makaplagan kung kita lamang muduol sa atong buhi nga Dios. Karon masulod ta sa ikaduhang nga topiko ang kinahanglan atong hatagag katinawan o pagpasabot sa atong mga listeners karon sa kahanginan man o maingon man da sa live stream. Unsa kini mga doktrina sayawa nga kinahanglan natong masabtan karon nga mo i-introduce nini nga kalibutan kay usahay ra ba ingno na lang nato nga careless ta mga igsuono kabalo na ta pero misabay ta sa trend misabay ta kung unsay uso mo nang kinahanglan to kiuna to kini karon forewarning lamang sa mga kaigsuona nato nga gusto magiyahan sa kamatuoran pinaagi sa Biblia wala mi nag-ingon nga absolute na ni kay daghan pay kamatuoran nga pwedeng ikadugang niini kinigiya lamang aron masabta nato ug do na tay sumbanan kung unsa gyud ang matuod o unsa kini mga doktrina sayawa nga naa na kanato karon atong gipuy-an ug atong gipanglihok karon una nga pangutana mga igsoon alang ang brother Marlon unsa nga mga doktrina sayawa ang gi-introduce kanato karon kani adto hangtod karon sa atong pagpuyo nini nga kalibutan brother Marlon salamat sa ikaduhang ibigin niyo po kung tayo mo, Pastor Ryan, no? Ang ikaduha, ang isa, ikaduha karon nga, usa sa mga doktrina sa yawa nga atong mabantayan karon misukad pa man sa una kung atong tukuyon o basalan ta sa Biblia kining idolatry isa gayud kini siya usa atong maobserbahan kung kita sa diri sa ibabaw sa kalibutan dili man siya dautan kung ano na tay kung inbutang na nato nga nag-admire ta og mga butang o sa mga gusto lang nato apan dili kani pwede nga kanina mo imong ipuli nga mo'y mo place na sa Ginoo nga atong manluluwas kay kini maugayd ang iyang ikasuko kini bisan sa karon sa katunggi kaingon nimo pastorayan nga katong mga naandan nga mga namat-an nga mga tradisyon kini kay giya man sa kamatuoran ato na lang gyud ni iyag-iyag ako gikan man gyud ko diha sa mga daan nga practices wala ko mag ari diri o mohisgot para mo attack og relihiyon apan kini sa akong gay kay ingon giya sa kamatuoran og kini mga butanga kini mga mag-idol ta og mga butang nga mo ni atong ipuli sa Ginoo nga di nakahalos baga wala na Ginoo kay mo na toy imong pinaka murag ginasamba ginaampuan mo ingon ra ba ta usahay kaning kaning naay atong mga naandan nga mga sa tradisyon nga kini mga butanga wala man na simbaha wala na mo ampuy pero anaa ginapuhat nimo wala nimo kunogi sa itawagan nga mga tinama wala gisimba pero gialagaran wala gisimba sakto kay Pastor Ryan wala gisimba pero gialagaran nga moy naandan sukad sa unahan tud garon giya sa kamatuoran man so kining mga butanga dili gyud kita magpasila binini og kining mga butanga makita nato diri sa Exodus ato kining mabasa sa Exodus 20:3 ngadto sa 5 nga dili ka mo mga diri nagaingon dili ka mo magabaton ug laay mga Diyos sa akong atubangan nga mga binuhat alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga lininok sa dagway sa bisan unsa mga butanga nga atoa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kun inaas sa tubig sa ilalom sa yuta dili mo yukbo ang imong kaugalingon kanila di magalagad kanila kaya ko si Jehova nga imong Diyos mo ang Diyos nga abughuan nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikaapat nga kaliwatan sa mga nagdumot kanako ug bisan pa man diri sa Salmo 115 nga to 4 nga to sa 7 dili gyud kita pwede magsilbi og duha ako lang ni ilakbit ha dili kita pwede magsilbi og duha ka hari at the same time kay mahimo ang usa mahimo nimong salawayon no ang isa mahimong dasi da daigo nimo kay kini mga idolatry isa na daan ni ang kaning pag himaya sa ubang tao nining mga butang nga pangkalibutanon sama sa bahandi o mga salapi o kunkwarta o mga bulawan isa sad kini sa mga nagpakakuan sa mga tawhanong nga mga kahimtang karon sa bahin sa idolatry nga halos pakamat niya na mo na ginailagay nila nga murag Diyos na o wala kini, murag wala na usab sila diri sa kalibutan. Kay bisan diri sa Salmo,
115-4-7, nagaingon nga, aduna ko ni mga, aduna yung mga kamot, nga dili ka, dili makahikap. Oo, aduna yung mga kamot, nga dili makahikap. Tingin nga dili kalakaw, mata nga dili ka kita. Hilong nga dili makapanimaho. Hilong nga dili ka panimaho, talinga nga dili ka dungog. Pero, sa atong makita, anaa gihapon mo, gihapon ginabuhat karon sa mga katawhan, ang pagbuhat ni ini mga idolatry nga mga bulaton nga which is doktrina sa yawa, pastor. Dagang salamat brother Marlon, no? No offense lang sa mga eksona namo nga dunay mga ingana nga practices. Kami igo lang kami naglatag karon kung unsay gisulti diha sa Biblia. Kung mabasa man nato diha sa Exodus nga ginadili gyud og kining Ginoo nato si Loso, dili siya gusto nga duna tay himuon nga mga butang nga pagasimbahon og pagayukbuan nato og pagaalagaran nato. Mo nang counter namo ang kanang pinulungan nga muingon ka wa man namo ni sila simbaha, amo lang ning gibatonan isip mo ilang imahe. Suntihan ko ikaw mga igsoon, wala to di mo siya simbaha, pero kanang pag-alagad di mo kaniya, pagbuhat ni mo, pagtuo ni mo sa iya, o sa kana ka-form, nga imo siya gialagaran, o giilan ni mo nga mo yung Diyos sa imong kanibo. And that is the doctrine of the devil, nga dugay nang gikombat sa atong mga sa mga apostolis ni Kristo, maingon man sa mga kapastoran, o mga kauban na mo sa buhat. Dagang salamat, Brother Marlon, no? Alang kay Pastor Segundo, no? Unsay imong natun-an o ma-share nimo sa atong tigpaminaw karon kabahin na ning mga doktrina sa yawa nga nagapanglihok karon sa atong pagpuyo ni kalibutan, Pastor. Salamat, Pastor Ryan, no? Og usa sa mga doktrina sa yawa karon makaigsunan nga nagalihok sa atong kapanahonan karon kining gitawag lawlessness. Moingon gani og lawlessness, pagsupak, paglapas balaod, malapason sa balaod. Kini nga klase nga doktrina karon naglihok sa atong kapanahonan. Ang ngayon ito sabton nga, pulong sa Diyos, nagtudlo gayon nga aduna otoridad nga iyang gibutang ibabaw sa yuta. Unang otoridad sa church. Nagbutang siya mga leader, pastors, nga ngayon mo respeto, mo pailalong kita nga ito kanila. Ikaduang otoridad yas pamnimalay. Ang Diyos nagpurma ni ining otoridad, aron aduna kahapsay o prestado nga pamilya, nga ang asawa mo respeto sa bana, o ang manak, mo pailalong sa otoridad yas ilang ginikanan. Ikatulong autoridad kini autoridad diya sa panggoberno. O ngayon ito sabi doon nga panggoberno tinukot sa Diyos. Roma 13 nagayon, ang kinahanglan tayong tao magpasakop o masinugtanon sa mga puno sa kagamanan kaya walay laing pagbulutan gawas sagikan sa Diyos. O nga naakaroon ng mga tinukot sa Diyos. Busa ang musukol batok sa punuan, nagasukol batok sa tinukot sa Diyos o ang magapanukol mahiagom sa hukom sa selot. So ang ngayon ito sabi doon magsoon, nga ang panggoberno mao kining otoridad nga gitukod sa Dios aron ang tanang tao mo pailalom ug murespeto ug musunod sa tanang programa sa atong panggoberno. So mao ni ang batasan karon sa atong kapanahon karon, batay nato nga usa sa mga doktrina sa yawa karon naglihok para di ta malimbungan gikinahanglan gayod mo pailalom kita sa otoridad. Kay mao ni kaawa, mao ni gusto sa yawa nga ang tao pasukulon, ang tao mo rebuildi, ang tao mo daot sa otoridad. Apan ang doktrina sa Dios ngikinahang lang gayod mo pailalom ta sa pagbulutan sa otoridad kay kini tinukod sa Dios. Mamitaw sa Mateo 24:12 ngadto 13 gayon ug ang pagkadaotan misanay sa tibuok kalibutan ug mawala ang gugma sa kadaghanan apan ang mulahutay hangtod sa katapusan maoy mamaluwas. Nineto kapanahon karon tan-aw nato ni sanay ang kadaotan, rebellion, kagubot, pagkabahin-bahin, wala na respeto sa otoridad. Nganuman kay mao kini ang gikinabuhi karon sa tong makaigsuonan o makatawhan naghupot sa doktrina sa yawa sa pagsukol sa otoridad. Kini gitawag pagkabahin-bahin. Bantayan nato ni. Kay kini karon ang programa sa tong gobyerno karon naghatag dig maayong kaayuhan ngadto sa katawhan, pero adunay mga tao karon naghimo og pagkabahin-bahin ngadto sa katawhan aron ang mga tao dili mo pailalom sa pagbulutan sa otoridad nga gitukod sa Ginoo. Hallelujah. Dagang salamat Pastor Doyay, no, sa Pastor Segundo sa imong na-share karon nga kahaponon. Tinuod ka na, adunay mga programa karon sa gobyerno labi na kining vaccine karon nga miabot na. Adunay vaccine scare nga miabot ka nato karon nga gipanghadlok hinoon nila kining vaccine daw gibuhat ni aron i-reduce ang population din ni sa kalibutan, so on so forth. Daghay mga komento. Sabi nimo mga igsoon, no, kung anything against the government kay imong gibuhat nga misukol ka o aduna kay pagsukol ini, you are part of that lawlessness. Dili man direct
nga may supa ka sa balaod, pero ni-entice ka, nga may hagit ka o may hatag kag influence na itong mga katawhan aron pag-rebel, pag-create o chaos, pag-create o pagkabahin-bahin sa mga opinion o guna-una diya sa atong isig katao. Manang be careful mga igsoon, kikining doktrina sa yawa, nga lawlessness, nga gitawag, anaakin ni din sa kalibutan karon. Manang kung ikaw, nagabaton sa spirit of lawlessness o walay pag-ila sa otoridad na gibutang diya sa atong atubangan, then you are part and you are imong gigitamod o imong gitahod o imong gihimong doktrina po sa imong kagalingon. Ang doktrina sa yawa, kinigitawag nga lawlessness o walay pagrespeto sa mga panggamhanan. Dagang salamat, Pastor Segundo, no, sa katinawan ng imong giyatag. Hinaot po onda ang mga kaigsuna nato ng ating paminaw nga musunod ta sa balaod sa panggobyerno. Kaya bisan pag tinuod ng imong giingon nga kining baksin nga gihimo makapareduce sa population nato, kining tanandi ni mahitabo kung dili itugot sa Ginoo. Kuan mun pastor, ako pangutana lang ba? Kaya dunay usa ang mga media karon, wak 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 konsulte pero nadungog lang namo sa matag programa kada Sabado. Nga dunay mga ana sa radio nga naghatag kanunay alarma sa mga tao. Ang atong gobyerno karon nag dunay programa nga para makuantas aning COVID. Ang programa sa gobyerno kinahanglan magpabakuna. Pero adunay sa mga tao karon naghatag og nag-input og mga hadlok nato sa mga tao. Makining bakuna, kaning bakuna kuno mo-reduce sa population sa tao. Ikaduha, kining bakuna kuno 666. Ako gidabati na sa radio. Ang pangutana di pasurayan. Ang ako lang pangutana, ngano gitugtan man ni sa gobyerno? Ngano wa man napakga nga? Naghatag inog alarma pagkabahin-bahin. Okay. Ngadto sa ato makaigsuunan. Ang makatawo karon diduso na, nagduha-duha na sila. So, posible kini usa ka lulis-lis no pag pagsopak sa panggobyerno sa mga programa sa itong gobyerno karon. Ingon Pastor Duyay nga sila nagatagad sa mga malimbongon nga espiritu. No. It seems right sa ilang pagdungog. Okay lang kung awareness atong gibuhat para lamang mahibalo ang atong mga kaigsuunan. Pero kung ang imong awareness gidagan ni mo aron mahadlok hinuon sila nga din sila musunod diha sa atong panggobyerno ug musukon na sila, din you are part of that what we called lawlessness. So dagang salamat Pastor Duyay no. Alang ang Pastor Malinao, unsay imong ma-share ka lamdag sa atong tigpaminaw karon kaban sa doktrina sa yawa nga nagapangliho karon sa atong panggobyerno o dinhi sa atong kalibutan nga gipuyan. Pastor, isa to pong pagasgutan ro ang human rights over divine rights kining katungod sa katao batok sa balaanong katungod. Unsa siya nga ako? Anang sa atong kaugalingon nga murag being God of themselves kanang murag tanaw nato ang kaugalingon nga taas gyud kaayo ta atong paminaw. Kung badlungon ta dili ta maminaw mo na siya nga labi na sa mga kabataan, mga kadalagahan karon ko bainhan nga grabe bulgaran labi na sa mga panamit. Mo na siya number 1 dia nga bulgaran sila kung manamit. Di pero sa una kung basahon nato sa bersikulo di sa 1 Timoteo Dos noy binagaingon diri nga ang mga babae naman ay dapat maging mainhin, maayos at maingat sa pananamit at ayos ang buhok. Ayos ng buhok, hindi sila dapat maging magarbo sa pananamit at maluho sa mga mamahaling alas na ginto o perlas. Muna mga listeners natin nga kuan jud ang mga tao ron kaysa sa una. Murang kinahanglan nat nga nagaisgot mi karon aron nga kamo magiyahan usab. O ikaduha mo ning gender equality. Ano siya nga katang sa kung sa pamilya adunay ulo, adunay tuwilhon o usap sa atong panambahon, adunay Ginoo, adunay leader. Amo ila gyud ta magpailalom ta diha kanila kay aduna na diha ang kapayapaan sa atong pagpamuyo. Una sa ikatulo mo ning civil union pagkasal, same-sex marriage. Ngunit siya mga kaigsunan nga dili yung dapat mahitabo sama sa panahon ni Lot sa una, adun na siya mga panauhin, na gusto nga makipanghilawas ang atong mga tao nga naadito sa Sodoma. Pero niingon si Lot nga dili pwede, adun na ako'y anak diri ng mga babae. So, munang dili yung siya pwede. E kung basahon na to sa Genesis 1:27, nagayundir nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan, sila'y kanyang nilalang na isang lalaki at isang babae. So mga kaigsunan, tinaw kayo nga isang lalaki at isang babae lang nilalang ng Diyos. So hindi pwede na kaslo ni mo ang parehas babae, parehas lalaki, ay ang gihimo sa Ginoo, lalaki na gihimo babae. Dagang salamat, Pastor Malinao, no? Matood ang imong giingon. Kining human rights, o recap lang niya, pagpasabot lang, pinakapunto.
aning gisgutan karon nga doktrina sa yao kining human rights over divine rights. Basahon na to ang Isaiah 55:8 ngadto sa 9. Unsa gingon tin-aw og tataw og simple ra kayo nato sabton. Ang atong mga una-una dili mo una-una sa Dios, ang atong mga dalan dili mo idalan sa Dios, pero karon kaning human rights nga gitawag, baliktad na ang introducement ani. Mas gipalabaw pa nato ang unang una-una nato sa atong buhing Dios ug maingon man ang atong dalan. Kay ngano atong gibangga ang atong human rights diha sa divine rights sa atong buhing Dios. Mo anang kung Biblia may atong pasultihon, tama si Pastor Bulangdo, si Pastor Malinao no, nga ang gibuhat yun sa no offense sa atong mga kaigsuunan nga naa sa LGBT community, igo rami nagbuka sa o naghatag og katinawan alang sa mga listeners namo diri sa radio station. Ang gibuhat sa atong buhi nga Dios, lalaki og babay, no more no less, maingon man sa atong balaod. Umuyon ka nga nasa uban nga nasod, pero kung divine rights ang atong pahisguton ngayon, ang gibuhat sa atong buhi nga Dios, maura gyud ang lalaki og babay. Sa divine rights kinahanglan mo respeto ta og leader, mo respeto ta sa atong amahan, bisag unsa sila kadautan, aduna tay ihatag nga pagrespeto sa atong authority tungod kay mas gipalabaw nato ang divine rights sa atong buhi nga Dios nga he is the ruler over sa atong mga will o over sa atong mga tinguha. So kini nga Dios kinahanglan natong alagaran o magbantay kita nga di ta malimbungan nga di nato ibangga ang atong human rights over the divine rights of God. O katapusan mga igsuono, kining kinahanglan natong mahibaw-an karon nga doktrina gigi-input ka nato diri kining preaching darong gospel. Preaching darong gospel, kining doktrina nga giingon food over Christ. Adunay mga doktrina o makaigsuona nato nga gi-introduce nila kung ikaw mukaon ini nga mga butanga mahimong makapalaglag ka. Pagkapalaglag sa imong pagtuo. Doon na para ba sila'y rason nga kining pagkaon ni ining mga butanga walay labot sa kaluwasan apan walay apan labot ngato sa atong kalaglagan. Mo na atong bantayan mga igsoon. That is the deceiving spirit. Malimbungon ang espiritu nga kung di ni mo bantayan, mutabot ka sa doktrina sa yawa. Unsay giingon sa Marcos 7:8-22, dili ang magasulod sa atong lawas mo'y makapahugaw ka nato, kundi katong nagagawas sa atong kasing-kasing. Kaya ang musulod sa atong lawas, igasalibay lang nato, o katong nagagawas ka nato, gikan sa atong kasing-kasing, mo'y nakapahugaw ka nato. Ang gingharian sa Dios, wala nagigikan sa kalanon o ilimnon, kundi anaa sa kalinaw, anaa sa kalipay, o anaa sa kamatuoran diha sa espiritu. Manungong ikaw, anaa sa doktrina, nga ingana, o anaa sa pagtamod, sa pagsabot nga ang kaluwasan ana sa pagkaon din aduna tay kakulangon sa atong pagsabot ug hinaot unta nga matinawan ka karon kay ang kaluwasan ana kang Kristo Jesus walay lain dili pagkaon ang nagpalansang sa cross kundi ang Dios nato nga si Hesus Kristo nga atong gisgutan karon. Amen. Hallelujah. Soon mo kini preaching darong gospel nga si Kristo lamang para sa mga Hudiyo og siya alang sa mga Hintil. Dayag ka na mga igsoon nga atong makita karon nga gidoctrinate karon dinhi sa kalibutan. Anana sa Dabaw nga preacher nga kung di nato bantayan mga igsoon, mahimong makapaling lata o makapasibog ka nato diha sa kamatuoran nga dapat si Kristo mo itutukan nato kaysa magtatapos sa atong pagtuo. He is the ultimate author and the finisher of our faith. Tutok lamang ang Kristo Jesus og ayaw sa tao og ayaw pagpadala sa limbong sayawa nga anaa sa atong kalibutan karon. Amen. So dalay gon ang Dios sa walay katapusan mga igsoon, wala ta igong oras og panahon yun no. Short gyud kaayo ta sa oras, inaot pa unta adunay mga kaigsoon na nato nga mutabang ka nato para ma-extend pa natong oras nga kada sibya unta nato maabot og 1 hour kay sayang kaayo kung ingini ka bugat ang atong pangisgutan og di nato balatag. So inaot pa unta sa ingana nga kabubo, mapasabot na pasabot na mo og nagiyahan mo sa ginagmay nga paagi og ang Dios nay maga abli sa atong mga salabutan, open lang unta ta pagdawat sa mga pulong sa atong buhing Dios. Dili ni pagdaot, dili ni pagunsa sa inyong doktrina o sa inyong tinuohan, kundi dili paghatag lamang o giya nga atong mabasa diha sa Biblia. So wala tayong ugang euros ang panahon mga igsoon, kining igsoon, Brother Joeryan Gonzales, kauban ako si Pastor Segundo Balbuena, mayon man si Brother Marlon, nagkikauban kaninyo, muampo ta sa makariot, labing kamana na mga Dios. Amahan na mong nasa langit, salamat Ginoo sa kamatuoran yung maghihatag karon Lord. Ikaw magapasabot sa mga listeners karon o mag-aabli silang huna-una o kating-kasing. Yes, himong madinawaton sila Ginoo o magapantay sila sa mga malimbongon yung espiritu nga naa karon. Dalaygon ka sa walay katapusan, kining tanan ang gitugyan, gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini ang giya sa kamatuoran, kami mag-aingon ka ninyo. God bless and bye-bye. Hallelujah.